Bibong nagtapok-tapok ang mga empleyado kauban ang mga residente at tubangan sa government center sa Dapitan City. Gipaypayan nila ang ilang mga ginasugbang dagkong bangus nga kuha sa mga nagkiriyang fish cages gikan sa mga pribadong bangus growers sa syudad nga gihatag aron ipakaon. Ang Bangus Festival nahimo ng tinuig nga selebrasyon sa Dapitan parte sa pagsaulog sa ilang Charter Day ug pagpasalamat sab sa maayong ani sa tibuok tuig. Gusto mo magpasalamat ni Mayor Bolet. Actually, last year pa ni namugna ning Bangus Festival. Pagkaron mas vivo, mas na-enjoy me. Anaa sa 1,800 kilos kun halos duha ka tuniladang isdang bangus ang gitabangan pagsugba sa gisaradong parte sa karsada sa Sunset Boulevard. This is a culmination of our celebration of the 60th anniversary ng Charter Day ng Dapitan. So, a while ago we had Senator Villar, Mark Villar, as our guest, and it was very timely and symbolic because the one who opened the Bangus Festival 5 years ago was also Senator Villar. No, Senator Cynthia naman yon. So nakita naman natin ngayon, we are more prepared now. Before we started with 1 ton of bangus. Now, if you look at, meron tayong 2 tons of bangus. Oo, so double the preparation sa unang pagbukas natin ng Bangus Festival. So we're very excited, and as you can see sa ating mga empleyado and the different clusters that they're very well prepared. Ang bisitang si Pipito, wa man ni apil pagsugba sa bangus, apan nalingaw kining naglantaw sa kabibo sa mga nagsugbahanay nga mga empleyado residente. Enjoyable gid sa angayan gid sa dugo ko ng tao mambakay nang sadya sa masadya. Sumala ni Mayor Halusos, tukma nga gihimong tinuig nga selebrasyon ang Bangus Festival sa Dapitan kay mas nakita karon ang potensyal sa syudad sa pagbuhi sa isdang bangus ug gani usa ang Dapitan sa mga supplier sa isdang bangus sa rehiyon. Sa Dapitan sab itukod ang Brackish Water Institute nga proyekto sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.